Mga poso atong kumustahon karon kung unsa man ang pagpangandam sa mga contingents sa sinulog pinagi sa live update ni Luan Mirondina. Bye! Yes, Bob, tungod kay karong Sabado na ang sinulog sa lalawigan, subsub na karon ang pagbansay-bansay dinhi sa Cebu City Sports Center. Tag 2 hours, Bob, ang gihatag nga time allowance alang sa matag contingent aron sila nga maka-practice. Kini nga karon dinhi sa akong likod, Bob, mao kini ang contingent sa Labangon. Kinsa mosalmot usab sa ipahigayon nga tribo sa kabataan karon na usab ka ng Domingo. Apan sugod og mga adlaw, Bob, priority na nga maka-practice ang mga mosalmot sa sinulog sa lalawigan nga adunay unom ka mga contingents. Kini gilangkuban sa mga kampyon nga ang Carcar City, Talisay City ug ang nibalik nga Lapu-Lapu City. Of course, angay sab-atangan ang contingent gikan sa Bogos City, Toledo City ug sa Hinatilan. Sa mga buot mosaksi sa sinulog sa lalawigan karong Sabado, adunay entrance fee nga 100 pesos. Samtang karong Domingo sa tribo sa kabataan angay atangan ang napo ka mga contingents. Kini silang tanan, Bob, win or lose, mo perform ni silang tanan karong Enero 19 atol sa sinulog Grand Parade. Samtang, Bob, gamayng info lang sa hitsura sa stage. Ang tema karong tuiga mao ang voyage. Diin ihulagway ang kahimtang sa sugbo ni atong higayuna panahon pa sa mga Chinese traders hangtod na sa pagpangabot sa mga Espanyol ug sa pag-introduce na sa Christianity dinhi sa ato. So aduna kini 30 minutes nga performance, Bob, unya kana moy usa sa mga highlights or highlight gyud unya sa sinulog Grand Parade karong Enero 19. Ug so far, Bob, mo kana latest nga atong nahipos gikan dinhi sa Cebu City Sports Center. Bob, Thank you so much, Luan Mirondina, live gikan sa Cebu City Sports Complex.